Igsuon og God is good all time. So dalaygon ang Dios karong adlaw sa mga grasya nga gihatag mga grasyas kinabuhi sa kanunay iyang ginabubo kanato. So dalaygon ang Dios. Igsuon ang atong pagsugutan karon mo kini nga usa ka imahe sa atong mahal nga Birhen Maria o imahe sa usa sa gitawag og Birhen sa Lourdes nga atong makita karon sa atong live video nga igsuon diin usa ka dakong pangtabo o usa ka dakong sunog dito sa Kabadbaran, Agusan del Norte diin usa ka sunog ang nahitabo atong makita diri karon sa atong live nga ang larawan sa Birhen sa Lourdes diin ang usa ka imahe ni Birhen Maria nga wa kini malaki pagsunog mga igsoon. So kini mga igsoon dako kini mensahe alang kanato nga ato yung tagaan o pagrespeto kining atong imahe o kining imahe sa atong inahan sa atong Ginoo. Tungod kay yung atong makita mga igsoon sa atong live diri sa mao nga larawan wa gyud kini masunog mga igsoon. Nagpatimaan kini nga dunay milagro na dihatag sa atong Ginoong Jesucristo. So muna mga igsoon usa lang kini ka pahinumdom kanato nga unta kita magpadayon gyud diha sa pagpangalagad sa atong Ginoo o dili nato pasipad-an kini nga mga imahe o mga larawan sa atong mga pinanggang santos o mga balaan mga tao nga nagsunod sa atong Ginoo namatay diha sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo o labi na gyud kini nga imahe sa atong inahan nga si Birhen Maria o inahan sa atong Ginoo. Ato yung kanunayon diha sa pagtumalindog sa kagalingon nga kita andam gyud nga kanunay mangita og pamaagi nga kita dili makahimo og mga dagko nga mga sala mga igsoon sa kalibutan tungod lamang sa pagpasipala sa mga imahe. So tin-aw kay mga igsoon makita nato ang atong video karon diin ang usa ka imahe ni Santa Maria o sa Birhen sa Lourdes diin nagpakita kini mga igsoon nga aduna gyud dako kay milagro aduna kayo makita nato nga aduna gyud dako kaayo nga paghigugma ang atong Ginoo diha sa ina. So dalaygon ang Dios o God is great all the time.